buntag sa inyong tanan. Ako di ay si Crystal May Mamalin Kalamba. Challenge sa kuan sa tithes and offering. Ang tithes di ay is mao na siya ang kanang sa imong kanang matag adlaw nga balon or sweldo nimo kuan nimo siya gikanapulo. Kaya ang kanapulo mo na siya ang kanang ingon sa Biblia nga kana siya is sa Ginoo gina siya. Ato gina siyang uli ginta sa Ginoo. And then ang kanang offering mao na siya ang kanang kinasingkasing nato nga paghatag, kinasingkasing nga kanang dili walay pagduha-duha nga paghatag, kanang hatag gid nga hatag buo-buo nga kuan walay pagduha-duha ni. Nakoy basahon diri sa Marcos 12:41. Ngon siya diri samtang naglingkod si Hesus at bang sa panulalanan sa templo naniid siya sa mga tawo nga naghulog didto sa ilang mga halad. Daghang mga dato ang naghulog sa daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabos ug mihulog og duha ka gamay sa lapi nga tumbagan. Gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, "Sultian ko kamo nga ang gihulog ni ining kabos nga byuda labaw kaysa gipanghulog sa uban, kay ang gihulog sa usa ka sobra sa ilang mga halad apan bisan sa kabos sa byuda mihalad siya sa tanan nga iya. Gihalad niya ang tanan nga iya gisaligan aron mabuhi." So niya na siya dito naglingkod si Jesus dito nagatbang sa kanang templo sa naghalad. Ilantaw niya dagan kay mga tawo nga naghalad og sobra, dagan kay mga tawo nga naghalad og daghan kay nga kwarta kanang mga dato ang naghalad sila daghan kayo. Pero nay ni adto nga usa ka kabus nga babayi naghatag siya og duha ra ka buok sa lapi, gamay ra kay sa tanan, pero gingnan ni Hesus iyang mga tinun-an nga ato daw babae nga kabus nga byuda iyang gihatag niya ang iyang kwarta nga way pagduha-duha, nihatag siya sa iyang kwarta bisag gamay kayo nga kwarta gihatag gid niya nga kanang gikan siyang kasing-kasing nga paghatag, dili walay kanang duha-duha nga paghatag. So bisan kay imbis pwede ra biya to niya ipalit og kanang pagkaon niya, pero iya yung gihatag kay nagtapat gyud siya. So kung mong gipang challenge no nga ang ato ang mga tithes and offering no maghalad gyud bisag gamay lang, bisag kuan, bisag gamay, bisag dako kana maghatag gyud ta kay ang kanang mao ko gayto kung giingon nga ang ikanapulo is kanang sa Ginoo gyud na siya. So kana gin kanapulo nato dili gid nato siya kanang kwaon, di nato siya kanang kawatan, kun dili ihatag din nato nga buo lang pareha sa kanang ako karon, di ba? Kanang sa ako ang matag adlaw is 50, maghatag gyud sa akong 50 kuan gyud ako siya 5% ay kanang 10%, so 5 man ang 10% sa 50, so ako na siyang ilain sa isa ka pitaka, mo din na siya akong kanang taga adlaw kuan din ako akong 50 ug 5 para sa akong ikanapulo. And then karon nga kanang nay mga tigong-tigong, tapos tingala lang din ko kay naana din ko'y kwarta, like murag kanang tingala na lang din ko kay bisag wala ko'y kwarta pero makatigong gyud bitaw ko kay ngano ginahatag basta mag-honest ka nga imo gyud siyang ihatag buo ang imong tithes and offering, lagi na siya ikabalos, dili lang kanang sa panalangin ang ibalos sa Ginoo ana.